O pasalamati ang Dios sa maong kinabuhi nga gihatag sa Ginoo diha kanimo karon. Pasalamati siya ilabi na nining panahona nga nagsaulog ta sa All Souls Day. Kalag-kalag higala. Pasalamati ang Dios nga ikaw buhi pa nining panahona kaysa maabot panahon ika na usab ang duaon dito sa minteryo. Nagpasabot kini nga kitang tanan dili mo gamot mo bato nining kalibutana higala. Mga hanaw gyud ta nining kalibutana. Ang kalagalag mo ipagsilibrar nato paghandom sa ato magminahal sa kinabuhi nga mintaliwa na nga dili nato sila mahikalimutan, ato silang maduaw o muabot ang panahon nga ikaw na usab ang duaon sa imong mga kaliwa. Mauni ang tinuod higala. 50 ka tuig ang milabay. Ang atong mga lolo buhi pa. Human niadtong mga panahona sa ilang panahon nangamatay na sila.